and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga igala, ni ang sumpay ning na ginapustang sugilanon. Kwaki, duki. Dili man ka angay masuko nako kay concern ramang ko nimo. Wa makoy daot ang toyo. Gusto ramang ko nga makatabang. Wes, wa ka makatabang. Wa! Kinsay imong kontra, imok? Oh, nang sabil? Kinsay imong kontra, ha? Nag-away mos boboy? Naana day siya? Hawa pa we. Ako ramang usa. Nagpractice akong drama nang. Drama? Oh, gipasway ra kog practice og kaning ko ano ba? Pila ka linya. Kung makuha nako, papilon ko ay extra ra gud. Lingaw-lingaw lang ba? Aun sa day ato nang. Ay, wa ragod. Di agi ramang ko. Unya kay nakabantay man ko nga ni Saka imong tingog. Mautong ni Dool ko. Abi magud na kog may kaaway ka. Tagsarabaya kay nang musaka imong tingog. Kalma rabaya gid ka. Nagpractice ako nang ay. Nahala sige. Mulahos na ko, imok. Sige nang. Diba? Naglago tumato siya ng sabil nako. May nasalag ito siya. Kung saan kinakaula to niya? Gusto ka akong tubagon, dili? Oh. Ha? Wa ka katingog, sirado imong bukog. Naglibog ka kung makigistorya ka nako o dili. Asula ini oy. Ansa man? Pagklaro diha. Oh, Di ka makadinay ma. Nakakita gid ko nga nag-istorya mos imok. Ug base sa inyong mga dagway, maayo ra ang inyong pagstorya. Maayo ra ang inyong mga buot. onya. O sa may buot nimong ipasabot anang pagkasultiha. Ikaw ra may ni kontras imong gisulti ma. Di ba ingon magka nga kaaway na sa natos imok? Kadus amang kuno ko niingon? Oh, kadugong niingon kang siya ang angay natong basulon sa tanang nahitabo nako tungod kay siya ang hinungdan sa tanan. Nalimot ka nga ni sulti ka nagwa na. Ay, wa ko malimot, oy. O niya, nganong nakiksulti mo ka ni Imokron, ha? Nganong maayo raman kag tinagda niya, nga kaaway na masad unta nato na siya. Asa mang dapita sa akong gisulti nimo nga niingon kong kaaway na sa nato siya. Sakto lagi! Katong niingon kang siya ang angay basulon sa tanang nahitabo nako. O lagi, niingon ko nga siya ang angay basulon sa tanan. Pero wa ko mo ingon nga kaaway na sa nato siya. Ha? Unsa gud ay? Abi na kog kaaway na sad nato siya. Ay sus, bangaag di mo paingoy. Wa man gyud ka maliwat sa akong kabright, oy. Hinumdumi nga on and off ang panagna ni Imok. Wala. Tinuod nga sa pagkakaroon off pa na. Pero urig mahitabo nga muon pagkalit. Unya mo abot na siya umaabot ka katalagman. Dili na unya siya ganahang muluwas na to kung makig-away na sa taniya. Ay, uday. Oh, di ba? Sakto ko, di ba? Pero ma, kalagot pa ko niya ma. Apes kalagot lang diha paing. Pero kung mag-atobang mo, kinahanglan nga maayo kag taras ngadto niya. Magplinastik ka. Lawgawa gani nang sabil oy. Ka-bright na malanggid oy. Kuyaw ka is nang sabil sa? Aw, kuyaw ka ayo oy. Lupig si paing sa kamarunong. So, nalingaw ka. Aw, lingaw ka ayo oy. Naana damasal ko nila. Di naman sinuod ni bago para nako. Ang nakalahi lang kay nahibaw na ko silang gihuna-una. Di na mo ibot ako ipasabot nga lingaw ka. Ha? Aw, unsa di ay? Lingaw ka nga nag-istorya ta. Oh. Ay, kalaban na gid sa kong utok ini oy.
Duka na kayo pero di ko makatug. I-relax ko ng imong utok aron makatug ka. Unsa man ako pag-relax kasi sige man kag panghasol. Ayaw na ko gistoryahi aron makapahuway nako. Konsensya maghati ka. Ano di magkakasabot nako? Okay. Nagkasabot ko nimo. Ako pa sumagod. Pero paminaw na nako. Unsa may ako paminaon? Papahuayan na lagi yung taon ko. Pakatulgan ako. Ay, lagi. Pero, paminawa o na ning akong isulti. Aron, lahi na dagan sa imong pangutok ugma. Aron nga mahilo na nako. O dili na ko makigistorya nimo. O, sige. Istorya na ko kung sa imong istorya. Okay. Minyuin na si Biya. Aron klaro nang doon na kay ikauban sa kinabuhi nga dili mo biya nimo para lang nga mo bakasyon. Usaw man ako pag minyo niya nga dili mami uyab. Wa man ko niya sugta. Ha? Nakigistorya pa man lagi ka nako. Abi na ko dili ka ganahan magigistorya nako. Oh. Oh. Ingon ra ba ako nimo nga paminawa una ako aron makatug na ka. Naminaw bitaw ko. Pero nagigistorya pa kanako. Nangutana pa gani ka. Ha? Nya unta papaminaw ra man unta ka. Og mao na to. So, di na nako sa ha. Ikaw ginangutana ha. Guys, diyo tayong kahilom muna. Diyo tayong kahilom. Nabati ra ba kayo magtingog. Doon na lang ko hangyo ninyo. O hinaot nga makasabot mo na ako. Kotob lang una karong si Manaha ang akong pagpanambal. Tam Jones. Patiwasa sa ko ninyo. Ay mo kabala ka. Kaya ako yung itudlo ninyo ang mga pamaagi nga mag-DIY. Ha? Mag-DIY lang gid una mo. Kung ugaling magani may kanang doon na mo ibation ba? Pero kung mga seryoso nga mga sakit na gani, ato tawon mo doktor. Ha? Ato mo doktor. Dagan gimog hospital, palihog lang. Ngano dyan joke mo? Kuapas kang bubos Boracay? Boracay? Nga? Di ko mula gawin, anira ko. Bahala na to sa boboy dito sa yung Boracay. At timanon ako ng akong love life. Malay tinuod. Tiurok man. Malay tinuod bitaw, guys. Pastilan guys ay. Ako lang at timanon ng akong love life, guys. O guys, hinauton ta nga inyo kong suportahan. Ha? Guys and pips. Oh, daghang gigi salamat ninyo ha. Ug ako isaan ninyo nga kon masitol na unya ni mubalik ra ko sa pagpanambal. Atong suportahan si Joke mo. Happy lagi kay kag mga dagway itong imong mga pasyente imok. Sure ni sila nga may mga gipamati sa lawas? Ako ni silang gitudluan og teknik kung saon nga happy lang bisan may gipamati sa lawas. Mao nga ila dayon nga gi-apply sa ilang kaugalingon. Mga obedient children baya sa ni sila. Unsa man sad nga teknik imong gitudlo nila? Secret. Ay, kalain. Yeah. Lain na imo. Gilang Sila imong tudloan niya. Ako imo lain nun nga secret. Ang tinuod, tudloan magiti ka. Pero kanang unya na lang nga kita ng duha. Hala? Hala. Nausap na sila imo. Oh, nalingaw na silang nagtanaw na to. Hala? Mga loyal fans ba na sila sa atong love team? Ay, ka-killer sa di mo eh. Pangutan na pa sila, pangutan na. Oh, Imbi ko no. Hindi?
Usay MB, oy! Ha? Maunay akong nadunggan paing. Naghimo na sila og fans club ang mga pasyente ni Imok. Gibuhatan pa nilag love team sila sa Imok og Bea. Unsay ngan sa fans club ba? Ah? Unsay ngan sa fans club? Fans club nila? Oh, okay ba? MB kadungo gani ko. Imbi. Oh, niya sa man sugot lang ka na. Di ko palabot anak ma. Pes maghimo sa tag inyong fans club ni Bea. Maghimo tag inyong love team. Unsay Pabi. ngan? Paihing og Bea. Saman. O yun ka na. Asa mo sa tang mga tao ma, ha? Wa naman ko'y mga pasyente. Ha mo bayad ta. Askang lawgawa gini ninang sabilo eh. At bangal madayan ko. Pero sige lang. Basta kay di na ko moatras. Ako gining tinudon. Bahalag maghimo sila fans club. Hey, nganong gikulpaan man kong kalit, uy. Doon na kay dili mayong mahita po. Ay, magdali og lakaw. Bea! Ay! Hoy! Nausaban mo! Nga naman mo! Sabi na hitabo ninyo! Kami ang supporter sa inyong love team ni Paeng. Kami ang solid Pabiyans. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes.